Handumanan so sa ka. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Maayong adlaw kaninyong tanan yung mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Riza. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Thanks to you. And a lot of what I've hoped for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no far from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Yati, Liloan, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Riza. Nak, kahibaw ko nga bata pa kayo ka og dili pa ka makasabot. Pero kinahanglan nga buhaton ni namo ni Papa nimo. Unsa man, ma? Magbuwag nami ni Papa nimo. Nana siya laing babay. Og dili na siya ari mo puyo. Sagdi lang, ma. Pahalagwa si Papa na amang ka. Nak, kinahanglan sa gamot trabaho ko. Og tuwa sa layo akong trabaho. Ha? Sorry na ka. Pasayloan si Mama. Pero sige lang. Ayaw ka bala ka. Balikon ti ka ha. Pabalik ko na ako.
Unya, kinsa may kauban ako, ma. Ay lang una ka ni Lola og lolo ni mo. Sige. Kami lang una mo'y bahala ni Risa. Salamat pa. Isa, anak. Ato na si Mama, ha? Pag pinuutan baya din, og dili magpabadlong ni Lola og lolo ni mo. Ikaw mo'y atiman nila. O, ma. Lola, na ako ipahit sa imong batang ha para mawa ang sakit nga imong gibati. Sigurado ka, day. Ay, uwa ka kapuya. Higikan ka pa baya sa eskwelahan. Diligi ko ka po yun, la. Mas gusto na ako nga makarelax ka. O gusto pa, nindot kayo ning akong ibutang nimo. Mugaan imong pamati sod lang sa 30 seconds la. Uy, mauba. Unsa man siya na? Omega painkiller la. Time pa ha, ako ipahid nimo ha. Sige ko, Dobe. Uy, ay kalindot sa pamati. Ay, mahal na, day. Dili la uy. Og sulit pagid kaayo ni kay magamit nimo sa lain-laing parte sa kalawasan. Sama sa tuhod nimo, likod, bukton. Uy, mauba. Ay, salamat apo ha. Sugod ka ron. Omega painkiller na akong gamiton. Ana gid la. Og sige na, pahuway na. Kay na para ba mo'y lakaw ni Lolo Ugma? Lao man naman ang kakapion. Pero pa man mauli si Lola ag Lolo. Risa! Day! Uy, nga naman karon si Noy Buloy. Kadiyot lang, Noy! Unsay problema, Noy? Day, si Lola og lolo ni mo. Na-disgrasya. Unsa? Nabangga ang ilang sakyanan. O patay na sila, Day. Unsa? Bisagot sa ako. Dili gid ako madawat gawa ng wala. Mag-unsa naman lang ko, ate. Nagkinahanglan kayo ko ninyo. Dili na ko kaya nga ako ragusa. Yun saon ba din ako, Lo? La. Sakit na kayo akong tiyan. Gutom na kayo ko. Kibawsad ko nga. Wapay mo dawat na ako nga trabahoan. Bahala na. Mga ikay kus basurahan. Basin og
Paita bayaan ni uy. Puro ramang gini basura. Wa pagi ko'y nakuha nga pagkaon. Gutuman na raba uy. Day, di ay pagkauno. Oh, ako ni sir? Oh, utda na. Imo na tanan. Salamat sir. Gutom na gid kaayo ko sir. Salamat gid kaayo. Oo. Hinahinay lang. Basin matuk ka na gidinuon niya ka. Gutom naman gud kaayo ko sir gud. Kaluoy nimo. Sige. Kahuman imong kaon. Kuyog ta. Ha? Asan ta? Sa amo. Oh, Ay kabala ka. Dili ti kaon saon. Mag-istorya ta. Tabangan ti ka nga dili maguba ang imong kaugmaon. O saman. Interesado ka pa, ha? sige sir. So, maud ni siya'y mahitabo. Uban-uban ni ko bisag asa. O ako mo'y bahala nga mupa-eskwela nimo. Sige sir. Libre ka tanan. Tanan pang nahanglan nimo sa eskwelahan. Ako'y mo gasto. O kinahanglan pod nga, ikaw mo'y bulihok sa mga lihukunon din sa bahay. Wa gyud problema nako sir. Day, nagka-graduate na magid ka. Gusto na ko nga dili ka muundang ug pangandoy, ha? Gusto na ko nga sama sa sinugdanan, maningkamot ka gyud ug maayo. Aron maayo ang imong kaugmaon, ha ba? Oh sir. Ayaw ka bala ka. Dili ti ka pakyason. Dako kay kag natabang nako sir. Malipay na ko nga makakita nimo nga successful, Riza. Salamat sir. Tay, congrats! Nakadugugog istorya nga na-promote ko no ka. Tinuod ka? Lagi. Paabutan ta ko nun sa balita, ha? Basta kay sure ko sa akong nadungog. Thank you. Thank you. Excuse me sa ha? Hello? Hello? Si Riza ni? Yes, ma'am. Kinsa ni? Usa ko ka nurse. Og imong number, maoy last nga gi-contact sa among pasyente, maong ikaw na lang among gitawagan. Oh, nga naman. Naunsa man di si Sir Lucio, ma'am. O sa mamong ospitala. Di ka litrig yun og sakit ang akong tiyan, day. Luya, magkaayo ka, sir. Okay ra ka?
Sa tinuod lang. Murag, di na ako kaya, Risa. Kapoy na masad ko. Tiguang na pa ako. Ayaw pagsulti, ana, sir. Kaya lagi na ni mo, sir. Ma'am, I'm sorry. Pero wa na magwanta ni sir. Nibuhi na gid siya. Unsa? Salamat kayo sa imong kaayo, Sir Lucio. Pahuway sa dayan, sir. Salamat sa imong pagtapang nako. O kung ako na sa doon niya mo'y makatapang, mutabang ko sa mga nagkinahanglan. Lisa, Oh. Yes, sir? ako ang abogado ni Sir Lucio. Ug na siya gibilin para nimo. Ha? Unsa man? Ug kay wa man siya pamilya, iyang gibalhin sa imong pangan ang tanan niyang gitigayunan. Unsa? Ug usaray iyang gustong may tabo. Nga dili ka maginaw. Mo-share ka kung usa may naan mo. Mao sa ginay plano nako, attorney. Dako kayo og lesson nga nahatag si Sir Lucio nako. Maong dako kayo ko og pasalamat niya. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing. Sukad nga nagkailami ni Sir Lucio. Nituogit ko nga naapag yung mga maayong tao. Na ay andam nga mutabang bisag dili pa ka mangayo. O usa na siya, ana. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Riza nga taga Yati Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalohan, thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak. Ang maong kaagi gibahatan no dewa sa radyo ni Carol Marie Hekain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpanin.